XFM Express Balita. Express Balita. Nagpahigayon na karon og investigasyon ang Maramag Municipal Police Station kalabot sa usa ka hulga nga nikatap sa social media bahin sa gingong pagpabuto og granada sa usa ka tulungaan sa lungsod sa Maramag. Sumala sa gipagawas nga public advisory sa Office of the Municipal Mayor ubos ni Honorable Attorney Jose Joel P. Duromal niadtong Domingo, Agosto 9 nakadawat matud pa og report ang lokal nga kagamhanan kabahin niini. Gisuta na sa kapulisan kung tinuod ba ang hulga og kinsang tag-iya sa account nga nagpost niini. Nakigalayon na usab ang kapulisan sa mga opisyal sa tulungaan aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante og magtutudlo. Gipahugtan na usab ang seguridad sa palibot sa maong eskwelahan aron malikayan ang bisan unsang daotang insidente. Hangyo ni Mayor Duromal sa mga residente, ilabi na ang mga ginikanan og estudyante nga magpabiling kalmado apan alerto. Gidasik usab sa LGU ang tanan nga hunungon ang pag-share o pag-repost sa maong mensahe aron dili mo samot ang kalisang sa komunidad. Nagpahinumdom ang mga otoridad nga ang paghimo og bomb joke o explosive threat online bisan pa og prank o binuang lang usa ka seryosong kalapasan sa balaod o adunay bugat nga legal nga sangputanan. Giawhag usab sa kapulisan ang mga residente nga adunay kasaligan nga impormasyon bahin sa nagpost nga ilayong i-report sa buhatan sa Maramag Municipal Police Station. Mga katropa, kape ba nga healthy im gipangita mag Santal Plus Cafe Mix ka na alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rustom Villafranca. XFM News. XFM Report.